maligo daw. Di na maligo, ama. Guys. Mama, di na maligo. Run. Kita dahil ni mo. Oo. Hindi dagang isda, mura ka ng unsa na ka ng isda, nandako din dito ko sira na. Kanang kuan. Laom gyapon jay. Laom gyapon jay. Laong. Na isda nga makaon lapat. Copyright tadi. Stop it. Stop it. Stop it lah. Bago pa maka-recover.
ginawa mo sa akin bago ka. Naaalala mo pa ba? Pati tracks, pati mo, ako ang naghalaba. Kinakisin ka. Oo na. Sabi na, tama ka naman palagi. Sinusunod naman kita kaysa sa aking nanay. Lahat na lang ng bagay binigay ko sa iyo. Na parang aso. Stop it! This is Boracay! Welcome to my vlog! Kim! Kim! Ano ba? Akala ko na sila. Lampas na bitaw na yung Clear! Hello! Welcome to my vlog! Wait, saan? Saan kayo? Nala mo sa namo diri uy. Nala sa namo. Usama ni live guys. Hi. Hi vlog. Welcome to my vlog, Bito. Pwede na mga ilaya. Ayaw! Ikuhan sa na to, cancel na sa to. Cancel sa na to. Agay wala mo magawa sa agay ko. Kunay na guys. Sige naman na guys. Picture. Video. Ang picture mo ba wifi ko halaw. Video. Send hi, send. Naunya na ko maligo, oy. Huboy short, sir. Huboy short. Dama nga si Rina, oh. Bijihan ra ba mo, oh. Dibuwa na. Sige na.